Nahimong historikal alang sa mga residente sa Khalil Datal sa Datal Batong Malungon, Sarangani Province kay may graduate na sila sa Alternative Learning System kun ALS sa Department of Education ato sa gipahigayong ALS graduation ug moving up ceremony niadtong Sabado. 27 gikan sa elementary ug 14 gikan sa junior high school ang midawat sa ilang diploma. Sa kinatibuk-an, 41 ka mga estudyante sa ALS ang migraduar. Pinasahi sabang ilang graduation kay imbis na toga, tradisyonal nga sanina ang suot sa mga graduates. Ana ato sa seremonya ang mga opisyal sa lungsod sa pagpanguna ni Mayor Tessa Constantino, kuyog ang Regional ALS Focal Person ug personahe sa DepEd Region 12. Ang Khalil Datal sa Malungon, ana nahimutang sa tiilan sa Mount Matutom. Ang nakabot nga kalampusan sa mga graduates usa ka testimonya nga seryoso sa pag-implementa sa banner program nga ICAN in Education ang lokal nga gobyerno subay sa RA 11510 kung Alternative Learning System Act nga naninguhang mahatagan og insakto, tukma sa panahon, kalidad nga pagtagad ug pagsuporta sa basic learning needs sa mga out-of-school youth nga kabataan sa espesyal nga kaso ug mga hamtong apil na niini ang indigenous peoples kun mga lumad. Sa mensahe ni Mayor Constantino, gilaraw niini nga dunay gyoy tsansa ang tanan nga makaeskwela pinaagi sa programa sa ALS. Sanglit dili pa ulahi ang tanan aron makakaton ug makabaton og edukasyon. Ang Malungon, hilabin na ang programa sa ALS hatagan og pasidungog sa national government. Busa gipasigarbo o ikalipay nila kini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.